Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa hirbabuyna, sa anis o sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit, sa hustisya o sa kaluoy o sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhato ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga buta. Sa laon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit, pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhiu na ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kalibutan, mga igsoon, giharian sa yawa. Mutuo mo, dili. Kinsa maroy hari sa inyong balay, ang Ginoo o ang yawa? Sige, Ginoo. Unsa may timailhan nga ang yawa naghari sa atong kinabuhi kung maliwat na taniya. Ang yawa bakakon. Gitawag na siyag Principis Bakak or Prince of Lies. Kinsa man ninyo dinhi ang di gyud mamakak tasang kamot. Mga yawan on lagi gyud mo. Nya ingon mo ang naghari sa inyong balay, Ginoo. Ang Ginoo kamatuoran. Natod pa ni Kristo, I am the truth. O kinsa tong giharian sa Ginoo, di gyud mahadlok, mutugan, muangkon sa kamatuoran. Mao na siya. Nya si Kristo nagsulti siya alaot kamong mga magtutudlo sa balaod og mga Pariseo. Nga naman, kay kini manggong pagpakaaron ingnon, kining pagpakita ba sa bakak, makahatag ni miserable nga kinabuhi, miserable life. Kana bang mag-antos ta? Mao bitaw ang kalibutan karon, nag-antos, krisis, gubat, apil na ning mga linog, mga baha, bagyo. Gasunod ang bagyo ay. Siguring wapa mo gawas, nagasunod na sad kuno si Hana. Nag-uya baka na silang duha, siguring og si Hana. Kana bang gasunod-sunod niya bag-o pa sa tus igay. Ana. Niya napay linog. Duha na kalinog ang niigo sa tulo ba to sa Mindanao. Anhin na napadong sa Visayas. Niya gubat pa, sige pang saka ang mga paliton, ang mga presyo, siging dinautay ang mga politicians, way hunong dinautay, wa kahimo sa ilang mga tulumanon sa pag-alagad sa mga tao, dinautay to the max. Ambot karon ning mga barangay officials nga mga apply sa kunuhay og alagad sa barangay, di basagan ni mga buangon, di basagan ni mga tigpakaron ingnon. No? Pila ka buok
nanagan ron sa posisyon sa barangay nga mga matinud-anon. Tanawa ninyo, mao na butari, kana mga tigpakaron ingnon, ay nagbutari ay. Mga yawanon. Di ba? Lingiyay mong tupad, ing na yawanon ka. Ing na. Pasabot, bakakon ka, tigpakaron ingnon ka. Naghatag lang kag kadaot sa kinabuhi. Tanawa ragod, akitang tanan nakasuway mangitag kabuang. Ako buangon man sad ko, hangtod karon buangon gyapon. Pagbuhat og sala, unsay mahitabo nimo? Kana inig buhat nimo og sala ba? Kasuko ba, pamakak ba, pangilad? Sige, unsay bation nimo, malipay ka o dili? Wa, way kalipay, malinaon ka dili. Wa sad. Unya, unsa man na? Miserable life. Pero suwayo, tugag tinuod, pangumpisal, pakiguli sa imong kaaway, pasayloan ang nakasa nimo, pagkahawan sa imong ngani. Pagkanindot ipahiyom adtong tao nga kaniadto sigihan nimo kusmod. Hindi pahiyom nimo gaan kay imong bation. Kanang utang nimo wa gid nimo bayari, sige lang kag saad-saad nya og moangkon jud kas tinuod nga wa kay ikabayad nya tamparuson din kas nagpautang nimo nya moangkon rasad kang angay kang tamparuson pagka malipayon nimo mulakaw nga lagom imong naong. Ano man? Kay nagpuyo kas kamatuoran. The truth will set us free. Matod pa ni Kristo. Sige, lingi ag-usab na imong tupad. Nasugod karon manug-an atas tinuod ha. Tugas tinuod. Mao bitaw kada adlaw ako gyuning i-report ang halin sa slot. Kay haron sad mo kay bawo sa kamatuoran. Gusto mo makahibaw? Ang atong Holy Pads para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9 nahalina na ta og 7,246 ka slots. Pakpak. Kamindot ana nya sa atong 10 slot challenge sa Holy Pads hangtod ning September 5 na anana sa tay na dawat nga 307 ka 10 slot challenge. Di ba? Pakpak yapon. Nya sa ato sa dinhing special slot para sa atong 10th foundation anniversary, ang atong healing, strength, and spiritual growth is HSSG nga slot na nasa tay halin nga 859 ka slots. Pakpak yapon. Tanawa, unsa may relasyon aning pagpalit og slot, nagpuyo tas kamatuoran. Kay unsa may kamatuoran nga ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon mao ang kinabuhi sa pagpaambitay. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, nasayod kamo giunsa namo pagpuyo sa dihang kami uban pa kaninyo. Nga wa gyud mi maghasol ninyo, naningkamot mi nga makalipay ninyo. Mo nang naghago mi adlaw o gabi. Pasabot ang kinaiya gid is tinuod nga nagsunod sa Ginoo mga igsoon, kana bang maghatag og kalipay sa atong isig katao. Nya kanang mga tigpakaron ingnon, naghatag na sila, naningkamot na sila nga maghatag kunuhay kalipay sa ilang kaugalingon. Bahala nag-ako mong ilaron, bahala nag-ako mong i-manipulate, bahala nag-ako mong kanaganing bakakan, basta malipay lang ko, makabot lang nina kung akong gusto. Mao na yung mga tigpakaron ingnon. Sige, sunod nga lingi sa imong tupad, kay murarabag kaduka na ing na andam bakang mulipay nako, ing na kono. Naandam bakang mulipay nako. Pila ka buok bana dinhi nga ni aron present nga ang inyo ragyong tumong mao ang paglipay sa inyong asawa ta sa kamot.
Wa gyud, wa gyud ni isas kamot. Unsang day inyong tumong di ay lipayon inyong kaugalingon, ginamit ang inyong asawa, mga buangon mo. Be, kinsa mo sa dinhing asawa be nga kanunay gyud naning kamot nga lipayon ninyo inyong bana, maura gyud na inyong paningkamot. Sige, ready, go. Ay, wa gyapon. Mga yaw-yawan kay tanan, gamay lang bikil, yaw-yaw dayon. Ngano magyaw-yaw man ang asawa nga tusbana or bana nga ris asawa tungod kay dili siya gustong magmulipay, kung dili gusto sad siyang malipay. Mao nay kuyaw kayo. Kinsa ninyo dinhi ang naning kamot nga lipayon gid ninyo ang inyong paris prista sa kamot. Tanawa. Klaro kayo. Wa na magay mo mamalit og slat, mo ginay kalipay. Be kamo unsa may inyong tan-aw sa akong pagdaan ninyo dinhi? Gilipay ta mo o gitagaan ta mo kaguol? Niya, kamo unsa man sa inyong ihatag nako, kalipay o kaguol? Kagulway. Unsay kagulpay? Kaguol o kalipay? Dili maglipayay ta. Pero ang nindot gidi ay matud pa ni San Pablo, aron makalipay tas atong isig katao, matud pa niya dire, gidasig ko kamo o gilipay namo o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios. Ang una ay ginatong hunahunaon nga makalipay ta sa Dios. Kay ang kalipay sa Dios mauman ang atong paghigugmaay. Nya sa atong paghigugmaay, gilipay pud nato ang atong isig katao. Kay kanamang kung nahigugma, iya ginang lipayon ang iyang gihigugma. Tanawa o katong gihigugma pa kas imong bana, katong panguyaban pa ka ba? Unsa man, agbayan ka o dili? Agbayan. Karon giagbayan pa ka, oy gibiya-biyaan na lang. Sa una iniglakaw, agbay gid na ana, or at least kupots kamot ana nya hinay pa kay mulakaw, maglangay-langay pag maayo, di ba? Karon minyo na naglumba lumba din akay magduol. Sa una ikaw sad nga asawa or uyab pa mo ana, higugma sa kay kas imong uyab, inigkaon ninyo, ika pa'y tikuhag tisyo, ihatag sa imong ganing kuan, imong uyab. Karon, so, din ang magani mo sukad o pagkaon. Maingon pambana day, sukari ko day, sa makapungkol ka diya, di ka kasukad. Saan ka mo, mo pungkol? Practice, biya kapag ka-disable, buanga ka. Wa mo'y ayo Mao na, importante kayo di ay nalipayo na to ang Ginoo. Mao na sila si San Pablo, naglipay sila sa Ginoo. Bahala naganto sila. Basta nagtuman sa kabubutos Ginoo, mao na'y makalipay. Mao na dinhi sa atong parokya, ako sa ubos na kong kakahuyangan sa kinabuhi, wa gyud ko'y laing pangandoy nga malipay ang Ginoo sa akong pagdumala nining maong parokya, samtang ni apa ko dinhi. Nya kay usaman sa timaan nga malipay ang Ginoo basta mapahilo na ang atong mga facilities nga gikinahanglan sa atong pastoral care dinhi sa parokya, sama ng kumbinto nga dako-dako sa tagyuta nga magamit, uban pang mga facilities para sa mga organizations, mo nang naningkamot ta dinhi sa atong fundraising nga activities. Nya labi na gyud aning activities karon nga gitawag nato National Retreat for Priests. Kanindot anang activity ha, lipay kay Ginoo na mag-retreat ming mga pari. O nya mga 3,000 ka pari ang mag-retreat. Nya kay kita may host ang Archdiocese, giasa nato gisandig ang mga expenses, dili kay nato pabugatan ang mga pare. Gamay lang ang among ihatag nga
registration fee. The rest of the expenses kay mga 18 million man yung atong ma-spend ani sa among budget, mga 8 million ra ang makaya sa registration fee. So naay 10 million nga kuwang. Ato nila ng suplayan. Kita nga mga nakapahimos sa serbisyos mga pari, sa inyong mga parish priest, pamalit mo holy pads. Holiness, peace, and divine salvation. Mao na kini bunga nis atong paghigugmaay, makalipay nis Ginoo. Tanawa unyag mahuman na ning retreat, di ba hasta kamong tanan nga nipalit, ma-blessed gyud mo. Nya kamong wa mo palit, palingog-lingog lang diha. Sorry, you have a miserable life. Nga naman, nagpatigbabaw ang imong pagka-indiferente. Mura kag bahin sa lawas nga wa na mulihok. Unsay tawagan ang bahin sa lawas nga di na mulihok? Paralyzed. Hindi katapusang lingi sa imong tupad. Ingna gusto kang ma-paralyze. Ingna ka no. Why di gusto pero kanang wa mulingi tanawa ang liog mura nag na paralyze di ba wa man mulingi kaklaro amo nang paligi-lingi unta mo to testing ba paralyzed ta ba dili ana kay lisod kay mag-ana na lang ta nya iniglingi mutuyok lang tibok lawas ayaw da pabuta malingi-lingi sa tas tong kauban sa kinabuhi mutan-aw tas atong mga silingan kung unsay ilang kahimtang, nalipay pa ba sila nato o naguol na. Kanang imong pagparking diha sa daan nga public road na animo giparking imong sakyanan nya naa pagid gihabol-habulan pagid na nimo anha pagid mo magwasing hangtod ang maagi nga mga motor hatod sa mga bata mapiksa na lang hinuon anang pasirit ninyong tubig purti ng basaa diha sa simento mga dapsot nila nang mag-agi. Nalipay pa kang imong katilingban anang imong gibuhat. Kana ba lingi-lingi sad ba? Kanang imong mga iro wa nimo hikti na nagapasad sa daan, pila nakabuk motor ang nangatumba tungod anang iro. Pila nakabuok napaakan. Usahay mo sangko pa dinhig pangayo in town ang napaakas iro. Ngayo pa nang para injection anang rabies kay wa na tagae dito sa health center. Kabuang pagdaang ato sa asa na nato dadon para pa-injeksyonan tungod anang mga iro nga binuhian no nalipay pa kay mo si katao wa pa nailabot sa gipasad-pasad nga hugaw mga iro binuhian manood pa din sa atong nataran sa atong simbahan anha pagid diha magbilin silang mga hugaw nalipay pa ka ang imong silingan ana kana ba lingi-lingi sad ba ayaw paralyzed nga indifferente kay kada bahala mo dia masugat naghapon ako nasugatan ga angkas og motor labing kayo manag-uyab pinagakos gyud ang babae diri sa laki nya ang laki mo itig kana ganing tigtunol sa katong lansones ba to o rambutan ba to ilang gikaon samtang nagdagan ang motor niya kada kaon labay sa karsada ang panit kada kaon labay sa karsada labing kay silang duha pero ang karsada gihimo nilang basurahan kaingon lagi ta may ratag makras dito sa unahan awa sa kong ingon ana pero nakaingon lang ko ba wa is la kahibaw nga ang karsada di na basurahan di ba na makamaon tatang mulingi-lingi o kamaon tatang mohigugma. Sige, manindog na ta mga mahigugmaon.